Usa ka babaeng manikurista ang gipusil patay sud sa ilang Pinoy-anan sa pungtod na barangay Mambaling ning Dakbayang Sugbo pasado las 9 kaganang buntag. Ang biktima giila nga usa ka Josephine Rolyon, 38 anyos, natugpa ni atong higayunan diyang gisud sa nagusarang suspitsado o gipusil hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Suma sa ugangan nga dunay lalaki nagsulob og ito mga face mask ug naka-helmet ang kriminal. Misibato sa dayon kini human sa gihimong pagpamusil. Nasayran nga napriso na kaniadto ang biktima kansang bana ang naausab sa Cebu City Jail. Padayon ng investigasyon sa mga otoridad sa nahitabong krimen. Kalit sagsuod. Pagsuod niya, palit akong bitsin na ito. Kuan, buto na yun. Sapong ko sundunggan kay... Kapila ka buto? Tulo. Sapong ko sundunggan kay marang mabungkon sa rula. Dahinom ko suod ng tao. Di pag-ari na ko, di na nagsugat ni. Gitiyo na saan ka? Apil ka? Noon sa di ka, sir. Suod sa di akong bana. Ikaw, apil sa ka? Si bana na akong taon, sir. Noon sa di ka. Gawas din siya.